Maayong buntag mga kamintors. Karong buntaga akong i-share sa inyo kung unsa ang akong ginabuhat sayo sa buntag. Pagmata nako, ang una gid nakong buhaton mao ang pag-ampo sa Ginoo. Kay aron kita magaydan sa tanan natong gibuhat sa matag adlaw. Pag human ako ampo sa Ginoo, dire sa bed mag-exercise ko. Exercise akong himuon ang therapy nga gisuggest sa ako sa akong therapist. Pagkahuman, manghipos dayon sa akong higdaanan. Mao gyud na ang permero nakong accomplishment sa adlaw. Dili mahimo nga mubiya ra ko sa akong higdaanan nga dili mahipos. Then, mupadulong dayon ko sa akong CR. Mag-toothbrush, maligo, magbuhaton sa buhaton dito sa CR. Aron ready na nga mukaon sa pamahaw. Akong pamahaw mga kamintors is oats raman yun na niya gatas. Pag humanaan ng pamahaw, mubalik na po sa CR kay mag-toothbrush. And then, mag-ready na dayon padulong sa akong trabaho. Before pa po kumulakaw, mag-ampo na po ko sa Ginoo. Nga gaydan ko niya sa akong paglakaw padulong sa akong trabahoan. O iya kong gaydan tagaan og dugang kabaskog o pasensya sa pagtrabaho. Pag-abot dito, mulibot sa ako sa akong opisina ug naay limpyohonon maglimpyo sa unya. Pag-abot di ay sa opisina, maglagbok. Pagkahuman, magtrabaho na og sa angay nga trabahoon. Dito magkuri-kuri na labi na og daghay naka butang nga pirmahanan nako mamirma sa ko ana kay aron adto na og asa to dapit ipasa. Pagkatapos magsuroy-suroy dayon sa mga eskwelahan, monitoring o naka-schedule ang instructional supervision. So, maghatag og technical assistance sa mga school heads. Kauman mo uli para maniud to. Pero usahay, adto ra ko maniud to sa akong office. Magpapalit ra ko og akong mapaniud to or magpahatod ko sa akong PA para akong paniud tohon. Magpaniud to, mo-relax sa kadiyot, so balik na pod og trabaho. So dili gyud nato kalimtan nga ang una gyud natong buhaton ang ato yung pag-praise sa Ginoo, pagpasalamat, then pangayog pagpasaylo sa atong mga sala nga nabuhat o sa wala mabuhat. Ayha dayon atong i-left up dito sa Ginoo ang tanan natong aktibidades ana nga adlaw. Ing ana gyud siya nga atog yung ibutang sa sentro pirmi
sa atong ginabuhat sa kada adlaw ang Ginoo. Kay aron magaydan gyud ta niya kung unsay buhaton o mapahilayo ta sa kadautan. Ug tagaan ta niyang pirmi sa iyang guidance o protection. So, nang first thing first, kinahanglan kaantig gyud ta mo prioritize sa atong mga aktibidades sa kada adlaw. I-priority gyud nato pirmi ang atong Ginoo nga mo'y naghatag sa atong kinabuhi. So, karong adlaw Sabado, walay trabaho. So, ang akong ginabuhat matag Sabado, mulibot dito sa akong mga tanom, pagtanaw, o kumustahon sila, istoryahon, kay naam na sila life. Dito pod, mawala ang akong stress tungod sa klase-klase nga color sa akong mga tanom. Muadto dayon ko sa among gamay nga fish pond. Mamahog dito. Unya, tan-aw po ko sa mga isda na unsa na kay makalingaw kay sila bina kay colorful kaayo. Koy man na sila nga mga isda niya. At timanon gyud ginsakto kay kung dili na sila maatiman, matinga ka, mamatay ra na sila. So kinahanglan gyud ariglahon kay nagbuhi man ka na amnay kinabuhi. So kinahanglan ariglahon aron healthy sila kay kana sila nga naay kinabuhi makatabang pud kanimo sa kadasig sa imong pagpuyo diri nga kalibutan. Man ana adto dayon ko maglibot-libot sa daghan man guning klase sa akong mga tanom diri. Naay tanom nga nasa mga kilid ang mga fruit trees, daghan kaayong klase-klase nga buwak, naapoy mga vegetables like kamunggay. Unya ang among palibot bisag gikural ni siya, gibutangan yun namo sa kilid og tanglad. Kay kanang tanglad dili makaduol ang halas labi na kay daghay halas diri sa amo mga kobra pa gyud. So among gipalibutan siya tanglad. At the same time, ang among mga silingan makagamit sa tanglad, mga pangayo sa tanglad. Pero may gani na siya, gamay na lang tayo mabilin kay di na lang mananghid among silingan mo kuha ra labi na og naay nang glitson. Ibton ra gyud ang tibuok nga punuan. Dili pa gyud mananghid pero sagli lang kay gihatag man na sa Ginoo. Magtanom na lang gyud tagdaghan aron makatabang ta sa atong mga silingan. Dihapon sa mga kilid sa koral na apoy akong daghang kalamunggay. Kay ang kalamunggay dili lang na siya naghatag sa atog vitamin A, daghan pud na siya katambalan. So buntag sayo pa di ay guys, kamintors, magpadukdok na ko og dahon sa kalamunggay aron ma-extract ang iyang duga. Pagkatapos ug niabot nag isa ka kutsara, mao na siya akong imnon. Og sugod anang nag-inom ko ana, wala na ni taas ang akong pressure sa akong dugo. Unya wala na ko nila tabanga. Og sa akong paminaw karon, maayo na gyud kaayo ang akong panglawas. Dili na ko mulagom nga tabangon nila. Og ang akong kolesterol ni normal na tungod sa kalamunggay, duga sa kalamunggay nga akong giinom kada buntag.
Unya kanang kalamunggay namo diha sa kuan guys sa among palibot. Daghan po yung maka gamit ana daghay manguha ana amo pong mga silingan. Nagiingon gidaghan among tanom para daghan po'y makagamit. Sa dilag di sila mananghid guys. Basta kay dili lang yun nila pungilon or dili lang yun madaot ang tanom o dili lang yun mamatay ang tanom. Okay ra gyud kaayo na sa ako kung manguha sila kay makatabang punta sa ato mga silingan. Giingon man nga share your blessings. Kana sila mga blessings man na kay mga nabuhi man na sila tungod kay gihatagan na sila ginabuhi sa Ginoo. So ing ana ra gyud guys. Then naapog ko yung mga nagtanom ko og kanang mga pruta sa kilid kay aron makahatag siya kalandong. So pareha sa lemon dili na kami makapalit kay naa na mo makuha din ha. Naapoy balingbing dili na pud mi makapalit kay igo ra mi mo harvest. Kining tanan guys kamintors nasunod ni nako sa akong bana nga si Iglosito. Kay siya anang parte na gani sa agriculture sa mga tanom. Maayo gid siya ana. Og siya gyud pod ang nagporsige sa ako nga ang akong panahon nga extra gawa sa pagbanding sa pamilya. Kung ma-stress ko, muadto ra gyud sa mga tanom. Kay aron mawala ang akong stress ug malingaw ko didto. Tinuod yun na guys ang mga tanom ug ang mga buhi kay naa man pud mi buhi dili ra kay isda diri daghan mi buhi. Naa mi binuhi nga manok diri sa among loyo. Sa sunod nako nga video guys, itorta mo kay aron makita ninyo ang diri sa palibot nako. Maayo gyud ang diri sa probinsya kay makakaon ka og presko nga gulay, makahanggab ka og presko nga hangin og safety, makainom kag safety nga tubig. So mo na basta healthy life gyud ang diri sa probinsya. So akong balikon guys, first thing first kaantigo ka mo priority sa imong kada adlaw nga aktibidades. Unya ang pinakauna gyud nato nga i-priority ang Ginoo ug siya mao gyud permi nato ibutang sa sentro sa atong pagkinabuhi. So daghang salamat guys. Thank you for watching. Please like, comments, i-view og tiwas gyud guys ayaw pagputla, then share and follow. Thank you Kamintors. I hope nga naamoy na learn sa video nako karon nga adlaw. Daghang salamat.